Balik na mo, balik na! Talubog ko, diiglog ko. Grabe doy doy, malubog. Hi guys, good morning. Malipayon kay si Alchel pero atong mga niyaging adlaw bitaw nga wala pa si Cardo. Sige lang siya kasuko guys. Di pa siya kaon. Oh, tsara. Pasigyan niya tawag si Cardo, sigihan din niya kasaba. Gabi galiwaros na yang ginawa kay abi niya gwani uli. Dito ibutang sa lamesa. At palit sila og subaon. Subaon nga bangos. Palit po sila baksawan. Sa baksawan ay. Sabi na. Asin na eh. Ano ba dito? Hi guys. Inilaw og sabaw nay. It's a City na mo larga guys. Ala City sa. Dahil na ba gagawin ng halingan? So sa gabi eh. Dahil labay kay halingan ko na ba na. Madaghan ang langon nay. Hindi na gagawin karon siligan. Limpiado ba na siya na eh. Hindi daw siya dito ilapok. O Dahil daw na siya siya katyo naghinlo sa isda guys. Ang bangos yan na itong hinluan. Kaya daw itong subaon. Kada kilawon na niya, ay kilawon daw sa baon. Paghaling chill, paghaling. Sin, basi ka no to sa irin sino? Mas na. May kamatis, limonsito, sibuyas bombay. Ikaw na ane? Oh. Dayon kamatis. Toyo. Bitsin o magsarap. Then ahos, onion. Then suka nga tuba. Pampalami sa kwan. Kami kinilaw, piltabon-tabon, kinilaw na. Napay isa o. Tulo di ka mo. Isa yun. Saan eh? Suwa. Tao. Loya. Dayon sili. Tapos, hindi talaga mawawala ang uling guys. Para sa sinugba. Sila ni mamalilin, wak pa. Nakuan pa sila ginsan. Si Cardo daw ani magkuan. Kahaling daw kanya. Si nanay guys, nanilhig si Mother Earth. Mother Earth. Si Mother Earth. O si kuan. Mama Mercy na mista na eh. Si Cardo nahinlo-hinlo siya isda dire. Kaya daw ng kilawon. Taro nga nagkilaw ha. Kanang lami-lami ba? Wah, may week. May week daw guys. Nang iring. Asa malapit pagaling? Diya oh. Pwede naman diya. Ipatong natin sinog ba? Ayaw eh. Dito ra oh. Dani ra magaling na yun oh. Dani magaling na. Wala may screen. Wala screen na eh. Hindi kita lukas namin. Wala ko rin kakapatay niya eh. Wala saging nga kuhan nila diya eh. Sa bata eh. Kuhan ka rin. Ilang na ilang ni mamaliling diya. Na guys, oh, kinilaw na. Yan ang kilawon guys. Nasirelo na nga gwapa. Siya nagbantay sa kuan kay naiiring basta niya matangag. Ako ano ba ko na solo ko ni naya ko hindi ko ano itim. Miss Universe. Tawa to tangkali amaw nakakuha na nakamagic na. Kam ni nagbulak na mo man inyo kuan balay. Gani ko nagtatrabaho pa sa nanay. Yawa nakaraga ng silin. Ako kung kuan kay so panawala oh. Raw, tabangan siguro ka dito. Murag pinikal. Pila nang sampot ikardo na ya. Dito wala kay imo ag pangkayaon. Ay lang, isubag. Di mo kabog. Isubag. Hinay-hinay ra. Ato ta ilalulaw niya, mami.
Lula. Agay. Ayaw sa... Ay, so, imo lugar ko, di lugar mo boy, kung wala si tatay mag-drive lugar, dahil na eh. Uy, kumat. Ikaw di ka sweeto di ay drive. Usaw na nimo mo sa baon? Sijulot yapan. Grabe ka kuan yung kuan. Isa ka kutsilyo to na sila lula nimo. Ano gid nga din balik. Ang gamit ko itong pista, harit ko bakit na. Grabe naman nakapuok ding. Tanawa. Grabe ka tihik niya guys, oh. Tanawa guys. Gamay kayo. Madugo ni na isdaw. Nalabaw na gid ko ano kanang imo nang sa bahon di ay napag imo na lang ng kuan. Unon. Ayaw. Ano man ang makahigop na kuan ba? I-front lang daw, i-front na ako may front ko. So, why man yung mindset? Pagkitaan nakabayang TV. Ano na ito nag-ispihan nag-gram. Naman pwede ko na sila ko na napak. Punta ako sa immortality. Medyo hina dito niya, butang sa kon. Dag, may pagkakabunan yung utong tulog kang gana lang. Lang, Bisinang sa iyo. gunit isa. Ala, Elisa ngini mo na. Ala. Ala Elisa ngini mo na nabuak. Saban kita tayo anak. Ala. Gawa ng duwo. Dupol. Paman mo nagibuak lagi. Tanawa. Lo. Ignoy ka tatay na. Paman mo gibuak. Na si nanay guys. Oh. Dani ta maghaling guys. My cat. Ate, nagbalik ang binili sa lawa. Dilipat na ito. Hindi ka pumipatay alaw. Niyawatay hawa. Ya, ay sa paglulo lang puro nakak. Atay mo po kadula. Ay wala gini wala. Nakaling si Alchil guys. I-plaster po na. Ama lang ko ning dito. Ano daw, sa iba init na wala init. Ay, Uli doy. Atay di ba invite atay wala na yung magbit. di rin na mag-bulpin. Umami yung nag-bulpin. Yawa lagi. Other son was brought in. This us, O Lord, and this thy gift which we are about to receive from the banquet of Christ, O Lord, amen. Amen. Pamahaw. Natanawa lang naon ni Mimi oh. Pagkalami sa aming pamahaw, guys, with matching kinilaw. Hoy, LG, kinilaw. Lami na ba kayo nga timpla, LG? Labaw na. Ikaw wala sa unaga. Usa una ka wala tur. Ugma, mga alas saan. Ngason to dito. Guys, lahi ilang kuan karon. Di dai mi kapamistaan eh. Ito may paingon sapa. At tumig dalas guys, pero si ate Panak na ukiman guda. wala pa nag kuan pa niya ang iyan ni Alchil kay nawala iyang abs. Ibog na ko, guys. Ang saon niya. Nawaga man si Maylin day. Usa na nawag day.
Wa pa man na okay, di sana ni ate biyaan taman sa di ma okay. 100 pesos per answer. Nga di na ka mo ba na mo? Mamista ka? Ambot na. Nanglood na siya. Nanglood na. Wala dito na kasi ini bertay man to dito. Dako na yang panglood guys kaya di na siya mo ba na mo. Pero nayang secret na ng alakaw guys. Tana doy yatad sa miyo na doy de. Natura mi kabangasan. Kay atuan na to ng ilang kaliguanan nga wata sukad nakakaligo. Sabi kinaya puti kayo. Dungan na Tsada gyud as in tsada. dungan na ta kita bitaw ko. Ayaw na pag uba na mo kay wala man sila alsel katuod. Uban din. Uban lang ini. Kamu radungan ba ni Ate Alchel? Kaya wala sa katod. Si kita naghuat si Mama Lilin dito sa puntod. Ay sa kuan. Doy. Nilingling na. Na mag-ingo lugar tatulo. Magbaklay-baklay mi dito pa yung sa kalsada guys. Kay si Doy di ramong sakyan. Ato mi ni Doy dito sa kuan. Kabangasan si Mimi naligo. Ato ginagtistingan ilang kalikuanan nga sapa. Ako di ko ganahagsapa maligo guys. Pero kay mama ilang kuan nga dito gi ko na maligo. Kay tsada gi ko na dito liguan. So atuan ato ang ilang kaliguanan nga sapa. Kay si Lilin lang namot ko ni Lilin. Paingon ako nga uban mi ni ate pamista. Nag-ingon siya nga pamista mo dito gini. Hindi na tamang kuan kay. Pamista ta kaon lang yapon karni lang yapon. May nang dito ta sa sapa magpabugnaw ta sa tong utok. Gibiyaan ako si ate dito. Kay unsa to kang alsyon nga nawala mo diyang ads. Kay nag kuan ang iyang kuan sa Google AdSense sa iyang verification. Nya. Digito lumaan ni ate taman sa dilis. Tumaoki kay mo ulit ang gutsil karong 17. Nya. Mulagi. Galabad gid ang ulo ni ate basta ingana na dayon nga sitwasyon. Kay dili biasa yon guys no. Dagmay kay litra. Dagmay kay kuan. Munang galabad sa dagang ulo sad unsaon pagkuan. Kanang sa saan nga maoki. Nabiyon tayong lakaw karon. Itawagaan na siya ni Christina. Na gituman maginiya kang Alchel giuna magid niya. So dako kay gid among kuan. Salamat nga siya gid ang makamaupag kubi-kubi sa mong mga cellphone kay kung wala siya unsaon na lang. Hindi man gid mo kaya. Anas doy-doy oh. Nagpadahunog na. Reklamo siya tira niya mong dalan kay hapit to siya nahagba. Sige na, pagdali na. Tungon mo kundi sa host nga naligsan. Kaya kung di na wali naligsing host, di ni agas-agas ng tubig dani. Gusto? Guys, nana sila dani, oh. Mas lalilin dahil. Bawat sa ning. Ay, kung saan malilin dito? Nagtuos ako. Bawat sa niyo. Tanaling. Awas sa trakapon ninyo. Lubong na. Isa may karga ni mo. Bita sa rin. Doon doon. Bita kay video ko. Buklayin mo ka. Lagi pa sa inyo, banlag yung da. Dili na. Naman. Ay, bala. Ano ba yung yuta ba dyan? Ay na. Sagingan dia. Sagingan. Ay, sagingan. Sagingan ka. Ayaw po awit talaga. Hindi na gini. Badlo kayo. Dali, magdandog din eh. Na. Dili naglubang ka na truck. Truck na eh. Kan. Diyan o. Ano nila kahoy din ni Day? Oh. Ganito naglubang ka na truck. Na. Naunang sila pagkagada galing. Pero wala. Nakuban si Tito. Nag-eskwila sa nito.
Hinahinay lang, doy. Nara din ako di ulo. Marja mo. Ay, hindi lang kinumsa ng dalan, no? Pati kuntis mga ni. Lo nga. Hindi karga. Kami no, yung mga bata pagigli. Ah, yawat ada kayo. Gitu ginahan gicinay. Doy, mo magiging sa. Kanaog ko deh. Kanaog ko deh. Ayo. Kanaog yan. Kanaog ko ba? Kitubungon kayo. Ipanahog siya no. Ipanahog no. Kaya para siya ang bukliya sa Islam. Ay pagkakak kami. Ay pag. Wala ni. Chada sa dalan. Sabo mi. Alay kardo na din. Ay nga mo. Ayaw ipa-drive si Carlo na ni Doy. Ay nagkuha ni ba? Tunog na. Dumi. Tanggal na lang. Rider, ano ba? Wah ini kemban untuk keren sabang kayak kan di atas gitu. Uy, nasa ba niya din eh? Abot na din tanay. Uy! Joy! Ah, sige pinaras. Wala ako. Kanaog ko be! Last na. Kanaog ko kayo tubungon kayo. Hindi ko kung break ko. Daan. Naog tuloy deh. Naog parang ngerangga piye pinili mo to. Los ni Doy. Uy! Naog ko na deh. Manay. Ay pagla kami. Tungkol ternyata pangasun rumahan dia. Naog mo na deh. Naog mo na deh. Kanaog ka Meriklan. Nih, nanere ko deh. Nanay. Naog mo. Oh, naog namin na. Naog namin na. Kanaog ko! Atay ka na! Ito pa man sa Alcel dito kay wala pa man to na okay ang kuwan to. Ha? Ang? Ito ni Janjan. Kay? Nanabueng na gali. Sus, ginawa ko. Ha? Kato, balik ko to Doy. Dili, ko ginawa ko ka. Pangasong beri ke dani di eh. Agoy. Dito pa lang daan wana, mura lagi. Lahap-lahap ang akong tinae. Noko kani dani. Di sayon guys. Mura ko sagi. Hangak bukad atong ilong aning kalakihan eh. Tabi po. Nag-verify ang iyang kuan. Wala pa na okay. Ha? Nakay na may ang lakaw. Unsa may dining area? Tabi po. Aman gi ka ng sapa. Sa Balingwan? Tanggal tanan, perti kalayo. Ako'y ginoo ko. Na, di ka to magsilbi nga si Cardo mag-drive sa motor.
ka, Doy? Hmm? Ha? Nanam lagi ni motor isa din hinakaw na. Expert na dyan. Kisa may nagsakyan na na. Patubili na nila doy. Kani bang blo? Kung dito sa... Kisa man drive na na. Mga sandal. Ano yung nakaligo ko dati? Ay kani ba kani? Ilam na ah. Nakanin blo bakin sa taya. Dito sa putol dalan sa... Wag nga, binyo dito ka. Idungan pa kay. Nagkaligo? Ha? Nanago, pinapaligo din. Mainom din ang tubig dali. Tao. Budot raw. Asa dapit? Ito. Raw. Ah. Mao. Diyan, dahil pa nagod din. Ay ka nagsagob niya kay. Bantog dai kay wala siya gisagbutan no. Lagi? Pia pia. Oh. Ay na pag long neck kay mga hubog mo. Tuyo gid guys. Halaka. Mapako din hinakang sukad. Gunita guys oh. Abi apo. Uy, abi apo. Ay naman si Rai. Riri din ini ay. Ay nang lapa. Tabi po. Delikado siya guys. May ayaw pagkanto dito may. Madami. Ha? Wala pa na okay ang ko ni ate. Tapos ate ito. Ha? Muning dalas sa Balingwan. Dalas sa Balingwan ni Pengon Rida. Dalas ni Pengon sa Balingwan guys. Paglukso. Gi. Nay limaw na dia. Cara liguan dito? Yan na. Ambak na si ko ano. Bombak na si Jack. Kuha pa kay labunog ka.
paka. Samot siguro kung ako'y magambak, labunog kita ko da. Gamay ra. Dili og ikaw magambak man ng gamay ra. Sabi ako. Wala na dito tubig na. Sabi ako. Wala ko ng tubig na ulbot ng zaas. Na di na siguro sa kumakuha, malunod siguro ko. Dito ka magamba ko. Asabit. Kadua. Nga naman. Laon ko dito. Gamay ra ba? Samot kung kamatay dito ang dapita. Laon ko dito. Kontra lang. Mao. Tagan ko na naman sa ilaw sa bato. Bugnaw kay dito kontra lang. Ano? Luwag na si Riri, guys. Malina siya, guys. Ambak si Doy Doy, guys. Ambak na, Doy! Doy! Tira! Kulba. Dilo sino? Ako, mas labunog dito ah. Sebenarnya, langoy na makadaya. Ah. Awan na malilin na naligo na. Kasirit bok. Na, naunta na si Archel. Anak dede guys. Dala ko dito sa daon lang yan. Malumos. Mau. Bunong pa uban. Hindi mo kumanghatag ko eh. Sabi na ko sa nilo. Ano sa makaulan? Sabi ako, babata, babata. Atwes. Ala! Oh, Nana.
Ikaw lang oy, kay Ricardo, sa kay gamay mo si Ricardo. Ambak na chill. Dagat. Kapag-kapag. Ano dili? Oh, hindi jam lang ano. Lom kay kung haday. Lom kayo? Ano? Ang bakit? Tara. Wala kang duy-duy bay. Wait kong. Bab. Tunggu dulu. Ala, kabak dito, kilawom kayo. Di ka po magdudua ka. Lagay na falls. Ay, dalaga nga, parintim na sila. Munta de ka. Ang pasikata ko na dalaga nga, parintim na sila. Kalaki ni mo dyan. Lagay life falls. Ay, kung naglalagay. Ay, iubo na pa sa kanina. Ay, ma'am. Ako ay buwad. Kaya ka. Ayaw na dapat doy. Kaya bato na ni dapat ko no. Ayan na pakitulog, princess. Di ba nakabalog langoy? Ayan na pakitulog. Di na nakabalog langoy. Wow, Panoy! Ano na di kalabasa na eh.
Sabi ko ng kamot na eh. Swimmer man di ay. Wala lagi, gauna mang tiyan di maganong nagamba. Magulay mo siya niya pagdalikod pagambak. Nay, nay, nay. Ito ba na ito niya? Yaw, ano? Amo ka kalaan? Ha? Nasabi niya bakling. Bakling. Awi na doy dugan. Go doy 200. Guys, dito mga pot, jadi pangaloan ko. Tulo ko na na. Ito, siguro yun yung kami. Wala ulit. Una, ang bate nagkuwat. Ang bate nagkuwat. Na dili man lagi ma-okay na. Okay na kami. Abang mo yun. Ano yung okay na Lakbo na daw. Parang ma-restart. Di kayo ma-restart. Hindi mo na malilino. Kumpleto maka. Kinilaw guys, ato ning timplahan. Ano ba? Kuha ka sila munong koy. Kana mulong ko na sila di ba?
Sa sinto. Saan ka? Ada ipakatong kami gipalit pa na na, dala? Open naman lagi. Basa mong kamot. Dugay na sinto. Hard touch siguro. Libre niya sinan. Sinan. Sinan sa basa. Hard touch na yung cellphone. Yan ay. Ayun, dugay kayo. Na mo man kutsara lang. Asa man ang remote ani? Pwede mo na. Dala pa ikaslimot kaya takot gamit ako. Ano ko nila dito dito tatawag ko. Sige na mo tanan. Hello. Ampo. Picture mo ka, picture. Dali na madali. Video. Lay na. Okay ka tong kabayo. Ay na din. Me. Dito ba ni ate me? Oh, lada naglakaw na tayo. Biot tidak sabok man lada. Sige, layas. Layas ya. Ano ang kaluhaya? Ano ang kamalin? Dali na, dali na. Ngira mo. Sibuk doy, anak sekar doy, dini sibuk dapat doy. Kamu lisay. Dini. Dini sibuk kamay doy. Dua menit kardo dini dai. Isa menit kardo Poro na ko kasuka sila guys. kardo bahasa kita. Nagubat na sila karon. Kardo wala si Aliana dini. Me, pagplastar me, karma tarong ka pagkaon me. Sige lang, mauna lang mo. Kaon ka guys. Amal. Budol ni budol. No problem. Paa ko no paan, unsa bang paan ni mo ko? Butang isad lang. Alsila butang kuno siya sa ano? Lang. Dahil siya may mag... Nanara. Ay din daday. Asa na si Kwan? Hmm? Tapok na po pero kulang. Ano bidong arte bayot lang kalito siya stag dai. Aman kardo day. Pero Makayang biya ka dia cards. Mayang ka dia. dilig nakuha ni Bindoy ang book. Unsam ni sinanay nga. Aman bintu day. Dapat makuha. Manoy. Manoy. Ni Bindoy. Mag-guys to. Pila pug baso ni mo noy? Kaya ka baso ni day? Dale. Isa ra lagi ko di mo manoy? Isa naman na. Ha? Ang? Ang ko? Wala sulod ng lain? For sure. Kumana may paniod to guys, so nagbalik na po sila ng haligo. Kaya sila kayo makambak ako dito kambak. Ngayon may di na ba dito kabalo na naglangoy may batoon. Naglok ko kayo batoon. Hindi na ini bituri ko lang.
Matungkad na nasa ya ni Abril matungkad. Dili matungkad ya. Matungkad ya. Matungkad na. Balik na mo, balik na. Talubog ko, diiglok ko. Grabe doy doy malubog manggo naglukso. Diri ra ko. Na nasulo gid ay. Ba sa danan gibutan. Dito butang mo. Naligo na ko. Oh. Dani ra mo gusto pa magibol dito sa ibabaw nga parera man. Inira ko. Nanay dito na na yo. Yo doy. Gusto ta mga kaliguan ni ay. Ang bata na nasa garan. Elje. Ang bata na nasa garan. Bintoy oh. Go Bintoy. Dagan gid. Oh, awa kay malagpukan ng bato. Abi na baso plato we. Kabili na. Layong niya. Layong nas kuya ay. Otronoy. Nang layas ang mga kagwang. Kaya ka kumamalila. Mura na nagtuko nga nagpilit. Ha? Bato na, bato. Bato.
Na, magkamot. Ha? Magkamot. Buto na kamot. Baga na lang ako. Uli ka ba taklobe? Amat la proplo day. Ay, ginuko. Tuy. Ginuko kabalbal bagi kayog. Raplan! Bye. Grabe ka pangason. Ano man? Ang bata. Natabi ako. Mima, padaplan mo! Nagawa sa pista ang kapit mo nila. Nga balbal, paragang sa motor. Gilaay ratos siya. Lah. Nah, ungot-ungot na si LG. Oh, go. Ano naman? I-post niya. Kabaw gig balsara ni mo? Kaya lagi naligid yung kabaw. Agoy, yun ako. Diha sila kasi mana. Kauna ha. Sila lumimoy pa din. Gigirid ni Dane? Mao. Nakaroon nga nun, dili naman nilag at timanon. Kana dia dapat triyon sa mana dia dapat lilagay para lugar na dia. Habib, mako ano ito ang dalan diri Say Ah, ha. Say ha. gilusapan ko dani ganina ho. Nagdigyas ang ligid. Kaya na to ni kuya te. Nakay baday duha dia. Nakay ati Princess Long. Si sintro. Lalula. Ang sintro. Ha? Dua karga. Sabi di karsa kuntil. Di na karsa. Kabayad na. Yatod mo na to. Uy, chill. Ay, lima sige. 1 liter. Wala dili bugnaw ang isa. Kat ito. Tay, Ay, ato sa kadot mon sinanay mon. Sato nito. sa ka mo. Atay sa kanti. Ibayo ba pala mabasa na. Para pa sa bida ka mo victory. Mamre ka na. Kaligo kol. Nakuan mangkaron mo tang kitagna na niya. Gitaglalo ka ni mudahan nga magulan karan. Ikaw sa gilay mo tao. Ay, kaya gapa sa Timerse? Abay, di ko maligo. Asa ba di maligaw ko na yung Timerse? Sasa pa ba na Timerse. Daan sa pagkuban ng Timerse nga luyaan di mo gabi. Ay, no, ihatod sa kadto sila na ito. Napa mo motor gamita kay what mi dinit. Ay, dali. Tugno kayo, may. Nanay ba? Ay, wala sa kanya nanay. Daan sa pagkuban. Ulo ko na nagsakina.
Kadto na na. Ha? Standoy. Doy doy. Para si giginhawa niyo. Ano sa mo malilay? Una na mi. Ano sa mo? Sakay. Oh. Ang akong stand. Ama dai. Grabe ka hangat. Alingay na dito ba? Alingay! Ano? Una. Una. Ngayon na doy. Una na mi. Bye-bye. Baklay na sila, baklay. Salamat ta. Oh, salamat. Nagsakay ang taka. Nga, di ba ko ito pagkatukod si Dudi kung ang kaligid. Kani nga amo ni agi tagahapon no. Enjoy kayo pero grabe ko kapoy. Kapoy kay guys maguli. Hangak nga di masabot. Nagbaklay ra manggod ko kay kuan man ka ng danlog daw pangason kayo pag kuan papangas mo nang nagbaklay ra ko bahala diya may gani kay gisugat ra ko ni sugat ra si Abril ug si Raymond kami man duha ni Rere nabilin dato nagbaklay di man maigo gani kay gisugat mi di nagi nagkarsa akong tiil. Bongkag imong nabongkag imong gina ito guys kakit kidiri kuwang gitag hangin inana ako no basta kuwang hangin di makagwantag baklay ako akong bagtak basta di na lagi marsa tabo mi sa patag kaya sila lilin na nakay maging sila lilin ako kadlok kay gusto kay basta kuan guys kanang anak bitaw tuktok niya papangas sa dayon kadlok ko kuy ginoko okay ra untag kuan tuktok nga luag ang agyanan niya tuktok niya ang agyanan kay piot di munang mao siguro buslot lagi na ang hos. Kuha na maguna na ako, gibugkos na ako niya kay giagian sa truck. Nagliki. Kusog aga sana. Hala. Ay, kuman nila lula. Hala kusog gidi agas oh. Ato ta sapa karon ding mga tig alamas. Hala, kuan day kanang muda nga kusog kay si Dani di ay. Ato kay guys. Pero okay ra ka mag-exercise guys. Napa sa Japon na na? Sino pa yan? Murag tanong pagsumpay oy.
pag kulangan na guma. Guma na may kuwang. Enjoy kayo guys, enjoy. Nay, murag west lady anay puti kayo. May man og dagat nga di man, dagat kay kung dagat ka lago manggig ka. Na may piihos diri na yo? Ha? Piihos? Wala. Sunod na punta. Magabalik dito. Dito magsagunson kay grabe kahangak dito guys. Yung sililin magbalik na pud ko na may dito. O kanang mayo ang timpo. Kaya niyo magdari mi nag-ulan kay danlog na gid dito. Nang sunod balik may bisag kuyog na sa Timayaniya dito guys. Kuyog na namo siya dito pa ingon. Kaya tsada magi dito liguan. Walay kuan. Walay sasaw. Daw mo pasag ko nakadto dito. Karon pa ko nakadto dito guys. Grabe kay ka enjoy nga mag-uban basta kuan kanang daghang kayo. Nay nagsigyag. Kuan bit-bit sa mong dala. Pait man si Alchel og cook. Tunga sa kiss. Pait din sila subahon, kilahon. Siya magid mo interesado kay nga mga ligo. Gitumana na mo si sayang gusto. Kaya ron ayun na siya nga maguli na kung sa Cebu. Di na kung siya makauban-uban mo. Siya may gusto nga mga ligo. Sa una sa pa si Cardo ay atong wala nakabot si Cardo di siya sugot ni pangaligo mi. Daw pa kuno sa Cardo. Dili na siya gid minangag ni. Natanay pangaligo tanay. Na yun na sa mami nga. Amista rata, mutong sunggaon niya si Alchil. Sa pangaligo man ta pangaligo pamista sa ta. Di man gid siya kasuko magid siya. Makapangaligo gid ni. Natuman gid yang gusto guys. Ipanghangak. Daghang kayong salamat sa iyong tanan guys. Bye bye.